Nagsubo karon ang motocross community sa Davao Region sa pagpanaw sa usa ka 13 anyos nga motocross rider. Dihang nadisgrasya kini atol sa practice sa racetrack sa Compostela, Davao de Oro sa salmutan unta nga motocross competition. Ani report ni Argil Relator. Gilayong gisakay sa stretcher aron madala sa ospital kining usa ka rider nga naghigda na sa racetrack sa Compostela, Davao de Oro alas 8:30 Miyerkules sa buntag. Apan subo palandungon, mipanaw ang maong rider nga giilang si Roel RJ Gonzaga Jr., 13 anyos, o mas ilado sa motocross community nga si AJ30 King Cobra. Sumala sa amahan, miapat sila og practice ni adtong buntaga gamit ang 65cc nga motorbike aron magamay ni RJ ang racetrack. Apan kalit lang mitugpa sa bandang abaga ni RJ ang usa ka 450cc nga motorbike sa laing rider. Targa siya. Na disgrasya dito, layo ra. Nabuhian niyang motor ba? Ang motor ni tabok sa pikas lane. Timing jud kayo nga seconds lang yun ba nga kuan. Dito ginitugpa siya ang motor. Naila matud pa si RJ sa motocross community sanglit paspas ang nahimong improvement ni ini. Sulod sa usa ka tuig nga pag-apil, diin sagad kining nagakampyon. Busa, gikasubo gayod sa motocross riders ang pagpanaw ni ini. Sumala sa amahan, nalayo matud pa sa bisyo si RJ tungod sa motocross. Apan mausay nagtukmod sa iyang kamatayon. Dugang niya ang nahitabo kay RJ, leksyon unta alang sa organizers og motocross community. Bawal yun mag-practice ang mga bata kung naay mga dagko. Ini nga sports, tagad untag pagtagad sa gobyerno. Nga taga LGU, tarungon ninyo og hatag og talent pinning ang mga rider kay di basta-basta ang ilang gibuhat para malingaw lang ang inyong lungsod. Nakigalayo na matud pa sa pamilya ni RJ ang rider sa mitugpa nga motorbike kaniya, lakip ang organizer sa motocross competition, labot sa pag-abaga sa mga galastuhon sa pagpahiluna sa patayng lawas, ingon man uban pang tabang. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.